Girescue dayon sa City Engineers Office maintenance team kining backhoe sa Department of Public Works and Highways kun DPWH nga nalubong sa lapok samtang naghimo kini og dredging operations dol sa Airport Runway River sa Barangay San Roque, Zamboanga City Domingo sa gabii. Makita ang hinay-hinay nga pagkalot sa rescue team sa baga nga lapok nga mitabon sa backhoe. Si Mayor John Dalipe ang nimando sa CEO maintenance team aron motabang sa paghawas sa backhoe sa DPWH. Kay ang duha ka mga ahensya pulos ng tinabangay sa pagpaningkamot sa gihimong dredging operations sa San Roque River aron masigurong normal ang agas sa tubig. Ug sa ingon, malikayan ang pagbaha sa airport runway kung ugaling mubunok ang kusog nga ulan. Gideploy kining mga heavy equipment niadtong milabing adlaw nga mo'y mopahigayon sa nagpadayong clean up ug dredging operations sa portion sa sapa sa San Roque. Daghang basura ang nakuha sa lugar nga sagad gilangkuban sa plastic bottles, product packaging, non-biodegradable materials ug mga debris. Gidasig sa lokal nga gobyerno ang kooperasyon sa mga residente ug suportahan ang ilang kampanya sa solid waste management aron sa ingon makatabang sa pagsustener sa limpyo nga palibot sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.